na ibukog. So kayo na. Makiat kanang yasodaan makiat. Isda. Isda nga galabi ang bukog. Isda na bukog na ako kanon. Isda ko na nga bukog. Iya ka na kanon. Sige lang. Mga kakaat. Nalagay ko at tulunga ng gabi at nagkaroon ko. Balik yung bike na nakakaat. Ha? Ganang ganahan makabi? Truck. Ganahan. Nauna ko. Gatas sila. Gatas sa tubig. Bread ko? Sige! Lisa! Ay! Lisa! Ito ko Nico! Abutan mo Nico! Ganahan siya mga bike, mga og bike sinika makat. Mo na iya sige request. Request na mo. Magpalit lagi ka ng bike. Arido! Ay, alis na lang tatong bike. Ay, ang makadaog ka ng bike ni mo be? Ugdang ra bagay ka? Kato mo kang bike nga. Yan. Tag Jason. Oh, lagi oh. Oh. Car. Car truck muna, car. Ada bike dito. Naa! Dito tayo sa taas. Na to taas. Oh, tama. Ato mo sa elevator. Ato po sa elevator. Tama mo. Ang kita na tag bike. Oh! Ah. Auto. On sorry. Auto. Klaro. Bike og auto to mo balitan? Oh. Like auto. Klaro no be. Balik kong bike mga kakyatong auto. Para mo kapalit na ko siya bike og auto mga kakyat. Katong auto nga tag Jason o katong bike nga tag 10 pesos. Be? Nga na maka. Sano ba? Mo lagi katalging bike nga tag 10 og tag 10 pesos og katong auto nga tag 10 pesos. Mo palit to. Asa day? Tagis, ang gusto ka ba tagay? Kasano? Mo lagi. Usa ka truck. Oh. Tagis. Kasano? Tag 10 po. Oh, tag 10 wala na mo lagi. Katong tag 10 nga bike og tag 10 nga kahit nga kakaat ba? Katong tag 10? Oh! Oh. Di na mahal ang tagis. Oh, di na mahal mga kayat. Ano? Mama! Nada mama mga may background na! Nawala. Kasi background na Ang naong ni Kajin mga kayat. Lagmit hikos manok. Nahimo ng manok ni Kajin. Sorry, auto ka. Noon saan auto ka, be? Noon saan auto ka? Tarong na. Share of mga subscribers na ano para maabot sa 1,000. Nanogo ka, be? Wala na to. Paspaso na na mo o vlog anto gabi kay na 1,000 naman niya na yun. Okay.
Kasweldo na sa YouTube. Para maka Sweldo sa YouTube. in your dreams. Para makasweldo na be. Salamat sa inyong pag-follow, pag-subscribe sa among YouTube channel mga kayat. Salamat. Palayo kong share sa among mga video mga kayat. Salamat, thank you. Bye-bye! God bless! Thank you! Salamat mga kayat. Salamat lang na ito. Pwede nyo ng mga video. Tanawa mo mga video. Bibisanong sa at